negosyante sa Mandawi nakadesisyon nga motabang sa komunidad pinaagi sa pagtanyag og libre nga printing services sa mga learning modules. Ang report ni Nico Sereno. Adlawng Sabado dihang naabta namo sa iyang shop sa Kasuntingan, Mandawi City si Mark Lawrence Bustillo. Busy ang batan-ong nga negosyante og iyang staff pag-imprenta og mga t-shirts ug mga ID tags. Kini ang ilang negosyo sud na sa 3 ka tuig. Apan bisan sa kabisi sa ilang orders karong panahona, gipasukipan sab nila og tabang sa komunidad. Nakadesisyon si Mark nga motabang pinaagi sa libre nga pag-imprenta og mga learning modules. Ang document printing dili gyud ilang patigayon apan nakadesisyon sila nga motabang. Mipuno sila pamalit og printers aron maapas ang trabaho ug makatabang sa mga eskwelahan. Among clients jud before kay mga universities, mga eskwelahan nya among gibuhat kay wa man may client karon ng mga eskwelahan nya dako mas tabang sa mo sa una. So mo to ang amo lang nimo give back mi ba sa mga teachers na mga naglisod sa na tong mga mga probinsya na mga nagpuyo. Bana-bana ni Mark kapin 40,000 copies na sa module ang ilang na imprenta ug na-deliver na gani ang uban. Mas gi-prioritize nila karon ang pagtabang sa mga magtutudlo ug mga eskwelahan sa Southern Cebu. Mapasalamaton si Mark nga daghang miabag nila og bidonar og kwarta aron padayon nga makatabang. Natay mga sponsors sir sa mga materials, mga bond papers, inks, staplers, yan nasa tay mga cash donations. Yan mo na itong gipalit og mga materials uban. Kay medyo ubay-ubay man jud ang mga teachers, mga nag-need good mo tong amoa kay kutob makaya mo na among gibuhat. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.